kung naa diha empty na ta, no, naa diha sa pag wala na sa ang galingon kay nangalagan na ta pinaagi sa tinuod nga gugma, tagaan sad ta kini siya nga pagkabanhaw. Ang pagkabanhaw sa atong Ginoo kundi pasabot ana madaog na to ang tanan, madaog na to ang sala, madaog na to ang kangikit, madaog na to sa Satanas. Kay naa ta diha sa Ginoo. Mao na kana siya ang gitawag unified act, no? Diha sa atong kinabuhi as Christians. Kaya sa ganiha, ang tangan ni siya nga Paschal event, Paschal mystery. Dili ta, wala tayong bili mga gibunyagan, wala tayo naman. Kaya naa diha mao kini ang sentro, mao kini ang apex sa atong kinabuhi. Paschal doon o the Paschal event sa atong Jesucristo. Bishop Oscar, daghang kay salamat sa imong pagpainom ng kanang tanan nga niya dinhi sulod sa atong sa Kristiya usab sa mga igsoon nga naminaw karon sa kamay nungdanon sa kinapungkayan sa atong pagtuo kini atong gisaulog sulod sa Paschal Triduum, no? Ang pagpasakit, pagkamatay ug pagkabanaw sa Hesus Kristo. Nungdanon kayo sa imong gisgutan nga namatay ang Ginoo apan nabanaw siya ug kita usab makaambit ning mao pagkabanaw. Ni Bishop sayop daw sa Bishop nga daghang sa makaigsunan anaara silang tag-tag sa kapanimalay, no? Unya ang uban gumikan silang panglawas masakiton na o uban sa pangidaron, unya uban gumikan sa trabaho, no? Tingali na yung mga kaigsunan to karon nga nagsunod pinagi sa live streaming all over the world or pinagi sa atong app. So mga isa mi sa imong mensahe para labi sa kung dapita tong atong mga kaigsunan nga naminaw karon katong may kigayunan pa pagsalmot personally, no? Aron makatambong sa misa o katong naara sila tag-tag sa panimalay ilabi ni atong kaigsunan nga masakiton. Okay, salamat Father Bob, no? Una sa tanan, pasalamatan natong gayon kini siya nga DYRF Radio Versa, no? Sa mga SPD o Father Bob ang ilang general manager o Father Filmar, no? Ang ilang stand manager o tanan, no? Naa diha sa salulugan kan ako ini nila, no? Ini nga mga technician diha sa DYRF, no? Una sa tanan karon sa dili madugay magsugod na ta sa atong Easter Vigil dire sa Santo Rosario Paris dire sa Subo, no? Imbitahon ta mo tanan nga naman duol sa duol, no? Ari mo dire, no? Aron makita ninyo, aron nasinati ninyo, aron madungog ninyo, no? Kamo mismo personal ang atong mga buluhaton, ang pulong sa Dios ug ang tanan ng mga mensahe nga maayo aron kita mulambok kita diha sa pagtuo. Nya akong sa awhagon, no? Ang katong naa diha sa radio, live streaming, kung asa man mo kabalo mo nga ang Ginoo naa siya mga pamaagi, no? Kini siya gibuhat sa atong Radio Versa sa DYRF usa kini siya nga paagi nga makit-an kay nato ang Ginoo maayo, ang Ginoo may gugmaon na pasayloon. Iyang kini siya gihatag nga communication aron sad kamo nga naa diha masakiton, mga tiguang, mga batan-on nga usahay na ay pagkatapulan ni gamay, no? Kamo sad giimbita mo sa Ginoo, no? Pagpaminaw niining ato ang coverage karon, no? Kay kabalo naman mo nga daghan kaayo ang ato ang mga kaaway niini. Kaaway bud nako pasawag ka tentasyon ba? Nga daghan mo buhat dito, mari diri nga dili nato madungog gayon ang pulong sa Dios. Salamat sa DYRF na kini siya nga gihatag kaninyo, kini siya nga pagsibya diri ikan sa Santo Rosario. Hinumdumi ninyo, apil mo niining ato ang bendisyon. Apil mo sa mga pag-ampo nga atong himuon diri sa Santo Rosario. Apil mo diha sa paghatag og bendisyon kasa gikan sa Dios, gikan sa nabanhaw nga Kristo. Kini siya nga pagkabanhaw sa atong Ginoo Kristo karong Easter Sunday, mahinungdanon kaayo natong tanan. Kami nga naa diri sa simbahan, kamo nga naminaw, kamo nga naa diha sa nag-live streaming, no? Kabalo mo nga kung asa ta nagbilong, kung asa ta mo kanang asa nga banay ta, no? Kini nga banay nga giluwas sa atong Ginoo, banay nga naa diha ang pagbasaylo, na banay nga naa diha ang kaugmaon nga tuwa ta dito sa iyang gingharian ni Jesucristo sama sa iyang mga gisulti aron kanatong tanan. Pati mo kaigsunan atong nadungog ang undanon kayo nga pagpaambit sa atong halangdon